Mayong adlaw mga igsoon. Ano yun sa kita karon sa ato ang inadlaw nga leksyon. Domingo, Agosto 24, 2025. Ang uluhan sa tong leksyon karong adlaw mga igsoon, ang sulundan sa tugon. Ang teksto nga naka-focus niini makita sa Exodo 21:1 hangtod sa 32. Mga igsoon, dito sa Sinai, uban sa paghatag sa iyang balaod, ang Dios nagbutang sa patukuranan alang sa pagtudlo sa iyang katawhan kung unsaon pinaagi sa pakigdugtong kaniya sila magkinabuhi sa balaan nga kinabuhi. Apan ang mga prinsipyo sa balaod nagkinahanglan gamiton sa pagkinabuhi matag adlaw. Busa ang Dios naghatag kanila og dugang nga mga balaod nga gitawag sulundan sa kasabutan. Katungdanan sa mga maghuhukom ang pagbantay niini nga mga balaod ug sa husto nga paggamit kanila. Ato ganing silipon ang gisulat ni Ellen G. White, Patriarchs and Prophets, page 310. Ang mga unahuna sa katawhan nabutaan og nadaot pinaagi sa pagpangulipon o sa pagkapagano. Wala maandam sa pagpasalamat sa bug-o sa daghang kaayuhan sa mga prinsipyo sa napulo ka mga sugo sa Dios. Nga ang tulumanon sa dikalugo, masabtan unta sa dugang pagayod mapatuman. Dugang nga mga lagda gihatag sa pagpakita og paggamit sa mga prinsipyo sa napulo ka sugo. Kini nga mga balaod gitawag og mga paghukom og duha tungod kay giporma man sila diha sa kaalam nga walay kinutuban og sa pagkamakiangayon og tungod kay ang mga maestrado mao may muhatag sa paghukom sumala kanila dili sama sa napulo ka sugo. Kini gihatag sa pribado nga pinaagi kang Moses nga mao'y magpasabot niini ngadto sa katawhan matud pa ni Ellen G. White mga igsoon. Ayha ang atong summary mga igsoon ato sa ning padayonon ang sulundan sa tugon gihulagway diha sa daghang mga kapitulo makita sa Exodo 21:1-23. Kini nga tanang mga pamalaod ug mga balaod gipakanaog aron sa paghunong sa pagdagsang sa dautan ug sa pagtukod og hapsay o hanay nga katilingban. Ang mga balaod sa pagkaulipon pinasahi og kinahanglan dili isagol sa mapintas og dautan nga binuhatan sa moderno nga pagpangulipon. Ang Hebreo nga mga ulipon gani gipanalipdan og gihatagan og bili sa moderno nga mga katilingban. Ang mga sulugoon og mga ulipon kabtangan sa ilang tag-iya nga makahimo sa pagbuhat sa bisan unsay ilang gusto buhaton. Sa kasukwahi, ang mga balaod sa Biblia nagmando sa mga butang sa lahi nga paagi. Ang pagkaulipon limitado sa 6 ka tuig. No? Mabasa na ito na sa Exodo 21, 1 ug 2, og Jeremias 34, 8 paingon sa 22. Og sa ikapito nga tuig, ang tanang ulipon buhian. Gawas kung gusto pa sila magpabilin sa ilang agalon. Ang mga agalon maghatag usab kanila og mga panahon sa igpapahulay. Og maghatag sa ilang naguna nga mga panginahanglanon. Mga igsoon, dirita sa atong summary. Og makita niyo diya sa screen ang mga punto sa atong summary. Sa Sinai, uban sa paghatag sa Dios sa napulo ka sugo, iyang gitukod ang pundasyon alang sa balaan nga kinabuhi sa katawhan sa Israel. Dili lamang kini usa ka listahan sa mga sugo, apan usa ka giya aron sila makigdugtong ug magpuyo uban sa Dios diha sa pagkabalaan ug pagtahod. Apan ang Dios nasayod nga ang mga prinsipyo sa balaod kinahanglan masabtan ug magamit sa matag adlaw nga kinabuhi. Mao nga iyang gihatag ang dugang nga mga balaod nga gitawag og sulundan sa tugon. Mao na ang ipasabot mga kaigsunan. Kini nga mga lagna naghatag og mas detalyado nga pagpanudlo kung unsaon pag-aplikar sa napulo ka sugo sa tinuod nga sitwasyon sa kinabuhi. Gani, ang mga maghuhukom gitahasan sa pagbansay sa hustong paggamit niini nga mga balaod. Og pinaagi nini ang katawhan sa Israel, matabangan pagkinabuhi nga hapsay og matarong.
Si Ellen G. White nagsulti sa libro nga Patriarchs and Prophets nga ang mga unahuna sa katawhan kaniadto nabutaan gyud tungod sa pagkapagano ug pagkaulipon. Tungod niini wala sila makasabot sa tibuok katahom sa prinsipyo sa napulo kasugo. Nindot gid unta kaayo nga masabtan gyud ang napulo kasugo mga kaigsunan. Busa git hatagan sila og dugang mga balaod aron mas masabtan nila ang praktikal nga paggamit niini. Mao dinhi ang hinungdan nganong naa pa ang dugang nga mga balaod mga igsoon. Kini nga mga balaod gitawag usab og mga paghukom tungod kay kini gihimo uban sa kaalam og hustisya ug ang mga maestrado mao ang magpatuman niini. Ang kalainan lang mao ni ang napulo kasugo gihatag direkta gikan sa Dios ngadto sa katawhan. Samtang kini nga mga dugang nga mga balaod gihatag kang Moses aron ipasabot niya sa mga tawo, no? Mga kaigsunan, kung atong sabton bitaw ang basahon sa Exodo 21, makita nato nga adunay espesipikong mga lagda bahin sa pagkaulipon, pagpatay og mga kadaot pa sa lawas diha, no? Apan lahi kini nga klase sa pagkaulipon kaysa atong makita sa moderno nga panahon nato karon. Ang mga Hebreo nga ulipon dili giisip ingon nga mga butang, apan adunay mga katungod og proteksyon. Ang pagkaulipon limitado lamang sa unom ka tuig, no? Og sa ikapito kinahanglan silang buhian. Gawas kung gusto pa sila magpabilin silang agalo naa sila'y freedom, no? Sa pagtapos, ang sulundan sa tugon dili lamang usa ka set sa mga lagda sa karaang Israel mga kaigsuonan. Kini usa ka pahinumdom nga ang Dios mao ang atong magtutudlo ug magtatabang. Ang iyang balaod usa ka panalipod ug usa ka giya aron makab-ot nato ang tinuod nga kalipay ug pagkinabuhi nga may pagkabalaan. Magampo ta. Amahan mo nga balaan nakas kitasan sa mga langit. Salamat sa balaod ug sa sulundan sa tugon nga nagiya sa imong katawhan ngadto sa pagkabalaan ug hapsay nga kinabuhi. Tabangi kami o Dios nga masabtan ang kahulugan sa imong mga pulong ug magkinabuhi nga matinumanon, puno sa hustisya, gugma ug pagtahod sa among isig katao. Panalipdi kami gikan sa dawatan ug itudlo kami kanunay sa dalan nga nagdala ngadto sa kalinaw ug sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo o Dios. Kining tanan among ginaampo, ginasalig, ginapasalamatan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Dagang salamat mga kaigsuonan sa inyong pagtan-aw o sa sunod na usab nga mga higayon diri lang sa programa nga Inadlaw nga Leksyon.